Nakumpiska sa mga personay sa Bansalan Municipal Police Station ang mga armas o granada at sa implementasyon sa search warrant sa barangay Ano ng Bansalan, DAVAO del Sur kagahapon Pebrero 23, 2025. Nga miresulta sab sa pagkasikop sa usak suspetsadong Mag-Uuma nga giilang si alias Jomar nga residente sa lugar. Sumala sa report sa kapulisan, nakuha atol sa operasyon ng usa ka unit sa 38 revolver, usa ka shotgun ug mga bala. Nakakuha sab ang mga pulis og usa ka hand grenade. Ang search warrant gi-issue ni Judge Alexander Yara sa RTC Branch 21. Ang na-recover nga hand grenade ug mga armas nakakustudiyan na sa PECU Davao del Sur. Gipasalig ni Police Major Daryl Francis Ramos, ang officer in charge sa Bansalan Municipal Police Station, nga magpadayon ang pagpaningkamot sa kampanya sa Bansalan PNP batok sa mga kriminal o ilegal nga aktibidad sa tibuok munisipalidad. Mag-atubang ang suspetsado sa kasong paglapas sa Republic Act 10591 kung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o pagsupak sa Omnibus Election Code sanglit gun ban. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines. Stay safe.